Great morning, partner! Salamat sa pag-enter diri sa atong channel. Hey, it's another Thursday morning here in Cagayan de Oro City. So, gaya ng dati, mo-duty na sad mi sa among realty office karon. And today, partner, na ami isa sa among business partner na si Sir Larry or Partner Larry. Doon na say kuan karon partner kanang reservation sa Nabuna. So among i-share sa inyo unya o away ipakita ninyo unya kung giunsa namo pag kining sa tawag ani online reservation kay gumikan karon sa pandemic, dili kay mo allow ang mga developer o kanang sa tawag ani adto sa opisina mag-reserve. So na sila link nga ihatag nga dito na lang ang mga client mag-apply about sa reservation sa ilang gikuha nga house and lot. Ana lang kadali. So uban nimi kay among ipakita unya kung giunsa namo pag-apply ang online reservation. So karon taud moadto nami sa opisina kay nanapo dito si Partner Larry. Okay? So gahapon po partner, nagpasalamat mig dako kay gitagaan mi og blessing, no? Do nami actually wala ko kabuhat og vlog kay gumikan lagi sa kabisi, but ako lang ipasalamatan sa Ginoo kay siya man gyud ang hinungdan, siya man gyud ang source, siya naghatag og wisdom, siya naghatag og mga pamaagi para siyempre makakuan punta maka-recover sa ato mga bayronon. Di nagpasalamat mi kay naay duha ka unit sa Bria Homes, duha ka unit nga gipa-assume ni ma'am, and kami po'y nakakita og buyer or client nga mo assume. Then gahapon happy kay to si Partner Larry kay siyempre naka-commission siya. Ay happy kay to siya. So karon since kay nag-assume since kay katong iyang client nga nagpa-assume murag nakakuan siya, nakabalik nakakuan siya si tawag ani ang iyang nabayad dito sa Bria si Bigi assuman mo pud iyang ibayad kay ron sa reservation sa Nabuna. So ing ana ang nahitabo partner. So first time pud namo nga mohandle may nga ana diri sa realty. So kita-kita taw niya sa opisina. Okay, gaya ng dati. Okay, moadto na ta sa office. Nanawag na si Larry. Okay partner, muadto na mi sa opisina, nag-helmet ta, and ang among mga iring, tagawas lang sa kay para dili kay magsigkatag-katag sulod. Yan. So ang kinabuhi nga na lang, kanunay padayon lang sa pagkinabuhi, ay si boss maning kamot. Sila mugawas na kabalo naman sa mugawas ko. kabalo mo gawas Ha? maniban na Oga. Muna ako sa ubos. So ang kinahanglan among mairing gawas yun kay manlibang sa gawas aw sulod. Partner, so ingana lang ang atong kuano karong adlaw maning kamot ta nga progresibo ang atong adlaw, dili ta mosugot nga atong adlaw wala tay mabuhat nga something bago. Posting online dayon daghan pa ko pwede i-share sa inyo partner regarding sa posting sa kanang mga property kay mao man gid atong negosyo dayon sa First Vita Plus still gyapon baligya tag product kay need man gyud siya karon sa atong sitwasyon nga dunay COVID ana lang. So madto na tag opisina and siyempre magmotor lang gihapon ta kay duol na. Ay mo helmet me. Let's go. Okay. Abot ta sa office. 2 hours later. Good morning. So naata diri karon sa office GMC and very busy kayo ni karon sa online reservation, ma'am. And yan, naniudto pa mi, maniudto sa mi. So ako din siyang humanong karon
partner para sa online reservation. And you know what? Is my first time na mag-fill up of form sa online. Grabe. So, maglansa mi. Kaon sa. Kaya gutom lang, wala tayong nalibat ani o edit sa online. Editan lang din siya ang mga games, mga information, editan ng information para sa form. Eating time sa eating time. Okay partner, very successful ang among kuan ganiha katong reservation ni partner Larry. And ugma mag-reserve na sila. Mag-reserve na si Ma'am. Amo lang gihuwat ang katong 24 hours nga verification sa reservation agreement nga gipirmahan ganyan. So ganiha udto busy kayo mi. And actually diri gay mi na ni udto sa opisina. Appeal to si Ma'am. Actually si Ma'am maoy gi SPA sa iyang anak kay o gitawag sa dili sa SPA ay kay ang SPA is form na siya. Attorney in fact ang iyang attorney in fact. What? Attorney. Diyan ko mag-listen sa mga pronunciation. Attorney in fact. Yeah. Ang iyang mama kay ang iyang mga anak ko nagkuha og kining property katong sa Nabuna. So happy kay si partner Larry kay sa wakas nanapos say another close deal sa Nabuna. Kani nga project kani siya. Kana mo say Nabuna. Yan so very successful ang among adlaw kay moto siya mahitabo. Reserve na ugma pag okay na to ang kuan kuan din to mi ha ang ay mosayo ta ugma para mahibaw-an ang reply sa Nabuna aw katong sa Jandorf. So ugma mahibaw-an namo ang reply sa Jandorf para maka-start na og reservation. Okay, so ana lang bisag ulan ang panahon wala mi ka lakaw narami sa opisina but naging progressive ang among adlaw. Then samtang wa pa mi nanguli so akong ginabuhat diri is scan sa mga kuan ya. Mga video, mga about learnings, about vlogs, yan. Mga partner. Adog TV. Si Mami, busy po sa iyang kuan. Abot sa iyang gibuhat ya. Sa iyang gibuhat ya ni. Nag-edit si Mami. Yan. So, gabiin na partner, gabiin na. Oh. Actually, gaulan pagyapon, no? Oh. Taligsik. Dayon, lagi po yung kaso diri sa COVID, pero di lang may kumpiyansa. Face mask yun always. Oh, mo ni ang pandiri partner, ang basa kayong dalan, oh. Yan. Okay, so ana lang partner, happy kay mi kay sa among accomplishment karong adlaw. 1 unit of house and lot, townhouse siya somewhere sa kuan sa Lumbia area, Nabuna subdivision. And as part sa among teamwork as a team, nahimo siyang successful. And salamat mi sa Ginoo, maski ulan do na mi sales. Yan. So yung ana mong kinabuhi partner, amo lang i-share sa inyo nga maski unsa kalisod ang panahon, doon na yun tayo kanang kung mulihok lang yun tayo, doon na tayo mga grasya moabot. Tama ba? Yes, doon na yun tayo mga blessing nga moabot. Okay. Yan o, ngit-ngit na. Kay murag mga oras karon is mga alas 6 na diri. O, medyo kulimlim na ang adlaw. Yan. Dili kay tanto traffic. Yan partner, so
Siguro diri lang ko putlon ang among kuan karong adlaw is a short video but nalipay mi kay progresibo ang among adlaw dinhi sa realty business namo sa Cagayan de Oro City. Yan. Taas na kay kong buhok partner. Wala pa yung kapahaircut pero silang medyo ngayon siguro kong taas yung buhok. So ang among office now taon-taon na pod mo kuha na sad mi mo manguli na pod mi ni Mrs. Kay ang among balay basta mag-ulan magtulo. Magtulo. Yes, gatulo ang among balay. Ang sin. So kina amo lang tong isalurag baldi but kaniligay wala pa kitay saktong Pinoyanan wala pa tay balay. Mantinir lang sa kitang salod-salod sa mga tulo. But blessing gyapon, salamat sa Ginoo kay wala taga-abang no. Wala taga-abang sa anang balay among gipuy-an kay murag dahog na sa prinda. Anak lang sa partner isa pod nagpasalamat po ko sa Ginoo nga kanunay no maski layo wala diri ang among mga anak tuwa sa Bohol o tuwa sa Valencia Bukidnon but ang among kuan gyapon kanang communication always mag video call magtawag. Actually ganihan nag video call mi ni Cassie. Okay ra kay siya dito. Ang lingaw kay di man pwede gud mi kabiyahe nga nay mga bata karon. Yan, partner. Salamat og ulan gyapon wa gyapon ni undang ulan Murag di kusog na pug balik. Wala to lang yun namo nga mahumaning ulan. Then tomorrow is another day na po. Doon na sa ato mga buhaton. Pag-una-una na po nga kinahanglan maging progresibo ang atong adlaw. Kamo partner, progresibo ba inyong adlaw karon? Hope unta. Yan. And thank you. Ako nang putlo ni siya. Thank you and please don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa mga video nato diri. Bye-bye partner, bye-bye. Ingat kayo.